Way halin, mingaw. Mingaw? Oh, mingaw. Mingaw pa 15 ng halin. Mingaw pa ng 15 kabukag na halin, boss? Oh, ang pinakakusog na mo halin mig 30, 40. Hello, what's up guys? Nata dari sa Pangkirohan, Palengke. No? Ato ang busing. Oy, boss. Murag daghang kag halin ron, boss ba? Paano masabi? Boss. May raman. Pila ra ka kuan? 15 ra ka bukag. Ha? 15. 15 ka bukag? Grabe no. Moro gina kong halin, no? Ay parte king pagkaraghan nag halin. Way sakol na, boss. Wala, napati rin. Ha? Asa? Asa naman? Ah, grabe na! Murag damang. Sana all. Grabe halin ni mo na. Daghan na kag halin ron, boss. 15 ra ka, 15 ra. Ha? 15. Wa pa ni sagol, boss. Wala, naisagol gamay. Nay gamay? Nay bilo. Ay bilo gamay? Bilo sa. Ay mo di ay. Pastil na. Kalaus eh. Nga na. Maro kita ni Unsa nahalin may? maron. Unsa pa kiskisa ko sa mga kamot, boss. Bay daghan naghalin mo mo taga, boss eh. Di, muta lang. Ha? Kaning muta lang, oh. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko. Kaning muta lang, oh. Ha? Kiskisa ko sa mga kuko ba? Ha? Kuko. Langan, wa mo ko'y kuko na. Ha? Walay kuko, managkiskis. Mo di ay? Managkiskis. Ya imo ni tanang mangga, boss. Kani tanan imo ni, kani tanan mo na. Oh, gani amo ani tanan, kani Ha? magani. Kani magani, ako ani. Ay inyo din eh. Ginumbra ni nilablab. Nya. Kisa man na sila blab. Uyab na ko. Ah, ayaw di mo na. Oh, uyab na ko na sa una. Sauna? Oh, sa una. Karan Baliw ko yata eh. karan. Asawa na. Asawa na karon. Mo di. Namanya mo na siya mo nagkuan na. Siya may kumpra na. Parehag naong niya. Na bati mo lagi na, boss. Parehag naong niya. Ha? Mau parehag yung naong niya. Mo di? Oh, kani. Nya bro gwapa mo to imong kuya, boss. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh. Ha? Pasig maawayan ka. Kasi, gwapa mo to imong kuya, boss. Ha? Gwapa mo to imong kuya. Ah, nagpagwapa man. Ha? Nagpagwapa. Asa ato? Katong uyab na ko. Ito na ko dito. Mo di? Saga, man. Grabe no, grabe no. Grabe yung pagka. Pagka pangita. Asa man ni dapit nga area ni, boss? Diya raman daw sa Kalyawa daw kang Amo Yuli. Kay kay Yuli. Oh, kang Amo Yuli. Kinsa man na. Shout out si Yuli, boss. Shout out dala kay Amo na taga Kalyawa. Ah, amo Amo Yuli. Shout out dala Amo. Yan nasa taga Pangkirohan. Or taga Bangkiruan eh si Kwan, si Abi. Para ako ilabot ya, boss. Ya, unsa may kuha na to ron, boss nga. Murag ni Karon, mamahaw ta boss. karon. Murag ni gamay ka, boss. Oh, ni gamay ni cute ko karon. Kani ni gamay ko. Gamay. Ni gamay gyud, ni gamay mo sinina, boss. Karon mamahaw ta pinakahinay ito pamahaw. Nalang ron. Ay nalang Ay nalang. Maro ba 15 man atong halin. Ha? 15. 15? Halin ta 15. Nya. Bukag. Ah, grabe niya. 15 ka bukag. Ato pamahaw nalang. Ah, Ato ba niyon to? Litson. Alitson? Oh, pagkagabi humba. Ah, grabe na. Hinay kayo. Pobre kayo. Tiyata, te. Oh. Pobre kayo, pobre. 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 Ay, ana de masuda sa mga Ah, pobre. basta mga pobre, mga na sudan. Ay, mau de. Pamahaw, inalang. Ah. Paniudto, litson. Ah. Paniapon, humba. Ay, nga ana de na, boss. Grabe. Yang merinda na mo na mga kwan. Ha? Makdo. Unsa may merinda ni mga Mga boss? pizza lang ana ba, mga Jollibee. Ay, mora Mga de burger ba? Mauro ba na, inair kayo. Ay. Way halin, mingaw. Mingaw? Wow naman. Wow. Wow. Oh, mingaw. Mingaw pa Kinsa ng halin. Mingaw pa ng 15 kabukag na halin, boss? Oh, ang pinakakusog na mo halin may 30, 40. Ah, Karon, gra- mingaw ron. Grabe na. Mingaw jud. Mingaw gid eh. 15 ra ka bukag halin. Grabe no, pati kusuga gid eh. Pati gid wag hinaya. Mingawa gid eh. Maaw na kayo kung hinalangan eh. Ha? Na maaw hinalang, nag-order kong litson para paniudto. Ay mo? Oh, nya panihapon na po, maghumba ko. Grabe na.
Inay kayong mga sudan eh. Oh, dia ini nga party. Mao na yung mga Murag gamay-gamay ginaon na lang ini mga display diri boss. Kaya nag-diet mo ko. Nag-diet ka? Oh, nag-diet ko ba? Nag-diet pa ng lawasa? Oh, nag-diet ko. Mao di ay? Bantog rang ni gamay ka. Ni gamay gid ay ka boss. Gani, nag-diet ko. Grabe nabantayan ginako boss. Duha di kabog imong bag boss. Duha di Kani. kabog. Oh. Kani kwarta. Oh, kani. Kani. Papel ni, papel. Papel kana. Kani Sicilio. Grabe ne. Hinay kayo, hinay. Mao di ay? Grabe nya kani ang sulod ani diri boss kani. Kani tinae. Ang sulod sa ako antina eh. Tae. Ang galing. Ang galing. Mo din ingana din na boss. Ingana na siya. Astila no, grabe no. Mao gani nga sa utot ko sa mga manindahay og hinay, lechon-lechon lang mo, lechon-lechon lang mo. Ah, Pag kusog ka na mga bulalo, balbakua, yan na ba? basta Hinay, lechon. Litson lang. Lechon baboy, lechon baka. Basta mga God? lechon. Basta mga lechon. Oh. Laga, iring. Grabe no. Punya. Ya mo. Dari lang ko taman boss na mo mato sa ko boss. Sige. Salamat Ha? kayo, salamat. Grabe. Salamat kayo. Grabe burita.